did I make it this far? Through the valleys and over the hills, I know it had to be God. How did I make it? Amen. Praise the Lord. Good morning, Pastor. Good morning ngadto sa tanan. Yan nasab kita ning takna sa kabuntagon ning atong mga panagtigom og paghiusa alang ngadto sa pagpadayon sa buluhaton dinhi sa atong lokal nga estasyon. Ato gayud kini siyang pasalamatan og ato kini siyang ginadayeg ngadto sa atong buhing Dios. Nya kita gihatagan na usab og another nga higayon nga makapasidungog kita sa atong buhing Dios pinagi gayud ngadto sa iyang mga pulong. So good morning Pastor Romel, kumusta diha sa to ang gikahimutangan karon nga kabuntagon? May buntag, Pastor, no? Salamat kayo nga bisan wala ko makita diya sa live pero di ako kauban ni Pastor Hilar. Dinhi sa mong station o so God bless mo kani ang unang adlaw namo nga makahimo na pud mi sa pag-ambit sa mga pulong sa gidugayon namo nga wa nakabalik. O praise the Lord nga nakabalik na gyud mi og hinaot nga pulong sa Ginoo sa nagapaminaw karon, particularly diya sa gituan sa kong asawa sa musilingan nga nagmonitor karon. Hinaot nga naminaw mo karon og ang pulong sa Ginoo moabot gyud diha og duna tay makutlo nga mga pagtulunan nga magamit nato og maaplikar nato sa matag adlaw sa tong kinabuhi. So daghang salamat sa nagapaminaw karon. Amen. So mayong buntag ngadto sa tanan nato nga mga ka-live niini nga kabuntagon. Ato kini siyang pasalamatan o kumusta na ang tanan sa ato mga kaigsuonan gikan dinhi sa Mindanao ngadto sa Visayas ug sa Luzon ug bisan pa man haing dapit nga moabot ang atong pag-live. Maayong buntag kaninyong tanan. Daraygon atong buhing Dios ning takna sa kabuntagon og dili kita magdugay sa ato ang pagkumustahay nini karon nga kabuntagon atong paminawon. Atong basahon, Pastor, ang 2 Timothy chapter 1. 2 Timothy chapter 1. O gusto natong basahon kauban kanato karon gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 7. Okay, mo na siya nato ang teksto karon nya atong usahan, Pastor, ang kabahim ngadto sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 7. Akong basahon? Sige. So, ang pulong sa Dios nga atong pagabasahon nga atong mabasa dinhi sa sinulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 7. Pagabasahon kini nako sa binisaya. Nagingon dinhi si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, pinaagi sa kabubuton sa Dios, sumala sa saad sa kinabuhi nga anaa kang Kristo Jesus, alang kang Timoteo nga atong hinigugmang anak. Ang grasya, kaluoy ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan o kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gisimba sama sa gibuhat sa akong katigulangan uban sa hinlo nga tanlag, ingon nga ako walay hunong sa paghinumdom kaninyo diha sa akong mga pagampo adlaw o gabi. Sa dihang mahinumdom ako sa imong mga luha, mangandoy gayud ako sa pagkakita kanimo aron unta ako mapuno sa kalipay. Nahinumdom ako sa imong matinud-anon pagtuo nga sa sinugdan diha sa imong apuhang babae nga si Loida o sa imong inahan nga si Eunice nga aog nga karon nagtuo ako nga ana usab kanimo. Tungod nini ako nagpahinumdom kanimo sa pagpasiga sa pag-usab sa gasa nga naa kanimo pinaagi sa pagpandong kanimo sa akong mga kamot
kay ang Dios wala maghatag kanato sa espiritu sa katalaw kundili sa gahom ug sa gugma ug sa pagpugong sa kaugalingon. Salamat, Pastor, ngadto sa pagbasa sa maong teksto sa 2 Timothy chapter 1 from verse 1 down to verse 7. So good morning ngadto sa tanan nga nag-watch kanato karon mga kabuntagon maigsuon. Kauban nato ngadto si Brother Oliver Birbania, si Pastor Richard Haiktin, si Pastor Dingdong ug uban pa. O si Pastor Gerson Centeno gikan ngadto sa Lanao del Norte o sa tanan gayud nga nagapakig-uban kanato karon nga kabuntagon. So magampo kita alang sa atong pagsugod nini nga kabuntagon sa mga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Dalahigon kayo Dios ning takna sa kabuntagon. Ikaw naghatag kanamo sa gayon o God nga kami makahimo gayod sa mga pakig-ambit ngadto sa imong mga pulong. Lord, we pray nga ikaw magahimo kanamong takos sa pagpamalandong sa imong mga pulong. And we believe, O God, nga ang imong balang spirito mao gayud ang maga-minister kanamong tanan nining takna sa kabuntagon. Ang tanang pasidungog ug pasalamat amo gayud kini siya ginatugyan, ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So sa tanan-tanan gyud nato nga mga ka-live niini nga kabuntagon maigsuon, sumala sa atong naandan ato gayud nga pamalandungan ang kabahin ngadto bisan pa man sa mensahe sa awit. Dunay awit maigsuon ang asop dayon gi-cover kani siya ngadto sa ni siya Pletora Ban atong paminaon ang mensahe sa awit niini nya kabuntagon maigsuon. So ato kini siyang nagtuo kita nga kini giuluhan o kumapit ka lang. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ang sugat tila malala, ang dami ng pagkukulang, hindi ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig Siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay, kasama ang Diyos na lumalang. Kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Wag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa, magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig Siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. Huwag kang hihinto,
Amen. So, praise the Lord. Ngadto sa mensahe sa awit niya to ang napamalandungan karon. So, salamat ngadto ni Pastor Roel Tahang Langit gikan sa Negros. Ingon man ngadto sa comment ni Pastor Dingdong, mga pugi, power of God inside. Amen. Muna siya nga to ang pasalamatan. Basta naa ka na siya nga mga comment niya ang kagahom sa Dios ana gayud sa atong kinasuluran. Ato ka na siyang pasalamatan diha sa matag adlaw. Now, Pastor, nini nga kabuntagon atong pamalandungan ang 2 Timothy chapter 1. Nindot kay ang pagkasulti maigsuon tungod kay nini nga passage sa scripture. Mao kini ang one sa sulat ni Apostol Pablo sa dihang anaana siya sa iyahang naana siya sa prisuhan. And then it could be the final letter nga iyaha gayud kini siyang gisulat maigsuon o mao kini siya ang ato gayud niya ginapamalandungan. But before ni ana, niingon ngadto si Anakon Raniel gikan sa Bukidnon. Keep up the good work. Good morning di. Good morning usab. Diha kanimo Anakon, kauban nato diha sa Bukidnon. Ato kini siyang pasalamatan. Masimag ba to inyo ha Anakon? No, masimag Bukidnon. So medyo layo na jud ka apan ang pulong sa Dios padayon gayud nya maga pakig-ambit ka nato. Atong isentro gamay ang ato ang kamera. Okay, so nini nga kabuntagon maigsuon, nagingon ang pulong sa Dios, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, according to the promise of life which is in Christ Jesus. Now we believe maigsuon diha sa pagka-apostol ni Apostol Pablo, iya gayud niya kini siyang gitawag o gidefine niya ang iyang pagka-apostol pinaagi sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa kita nagtuo niya ang pagka-apostol is tawag kini siya sa Dios o kabubuton kini siya ngadto sa Dios. We simply define kumingon kitag apostle mao ang mga pinadala sa Dios. It means the Apostle Paul pinadala usab siya gikan sa kabubuton sa Ginoo o sumala kini siya ngadto sa saad sa kinabuhi nga naa kang Ginoo sa Kristo. Nga sa ato pa ato gyud masabtan pastor nga diha sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw, ang kinabuhi niya atong ginakinabuhi karon mao kini ang kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Muna siyang atong pasalamatan nga sa diin ang matag usa nga nakaangkon og pakigrelasyon dinha kang Kristo, ang nakaangkon ngadto sa patik sa balang spirito, ang matag usa nga nahimong miyembro sa lawas ni Kristo, mao kana siya ang gisaaran sa Dios nga dunay kinabuhi pinagi nganha kang Ginoo sa Kristo. Og ngadto usab kang Timothy, gitawag siya og beloved son. And then ang iyahang greetings maigsuon nya ang grasya, kaluoy og ang kalinaw gikan sa Dios nga Amahan og ni Ginoo sa Kristo maanaa gayud ngadto kang Timothy. Niini nga panahon maigsuon aduna gayoy gipasalamatan si Apostol Pablo nga may dakong kalabutan ngadto sa kinabuhi ni Timothy. Munang ningon siya ngadto sa verse 3 maigsuon, I thank God whom I serve with a pure conscience. Nini gusto na kong i-deviate pastor ang atong attention nga kung kita di ay mga lagad ngadto sa Ginoo, manginsama kini siya ngadto sa pagpangalagad usab ni Apostol Pablo. Nga ang pagpangalagad diha sa atong buhing Dios inubanan gayud sa pure conscience. It means nga putli ang atong konsensya that we are serving God not because of filthy lucre. Dili kay sa kahakog, dili kay sa salapi, dili kay kung unsa ang
atong motibo sa atong pagpangalagad sa atong buhing Dios. It is something nga nagtudlo kini siya kanato, pastor, nga ang pagpangalagad sa atong buhing Dios anaa gayud sa putli nya konsensya. Sama ngadto sa mga nag-una kanato. Tungod kay aduna gyud mga katawhan nga nag-una kanato sa pagpangalagad. Siguro si pastor ano siya mga kaila nga mga maisip nato nga mga nag-una kanato sa pagpangalagad. Sa biblical times may suon ngadto sa statement ni Apostle Paul, daghan. Halimbawa, mingon nato silang Abraham, si Isaac, si Jacob, or any person in the Bible nga nagkinabuhi gayo sila sumala sa kabubuton sa Ginoo ug nahimo silang mga panag-ignan sa atong kinabuhi. Manang ningon siya, as my forefathers did. As without ceasing, ingon siya igsuon, I remember you in my prayers night and day. Now, nindot kayo ang tig-back up ngadto sa pag-ampo ngadto sa usa ka gawas nun nga si Timothy anaa sa sulod sa prisuhan. Di ba, pastor? Adunay dakong kabaliktaran ba nga kung di ba kung ang naa sa prisuhan ang atong gina-comfort nga kita nga naa gawas nun. It means sigsuon dinhi sa pulong sa Ginoo kanini ang pagpangalagad inubanan ngadto sa putli nga konsensya nga iyang naangkon sa dihang siya nagsunod sa panag-ignan sa iyahang mga amahan o sa iyahang mga forefathers maigsuon. Nagingon din nga mao ang makabuhat sa buluhaton sa Dios even in the ministry of prayers diha sa adlaw og sa gabii. Wala lang siya naghisgot, pastor, og gabii. Wala lang siya naghisgot og adlaw kundi ang iyahang pag-ampo night and day. Anaa gyud siya nagapakig-ambit niini. Muna nga diha nato mapamalandungan nya kung ngadto kang Timothy ang iyahang forefathers, ingon nato doon ay ginatawag, pastor, og genuine faith nga naa sa verse 5. Ingon siya ang genuine faith nga nagsugod kini siya ngadto sa iyang apuhan nga si Lois. Napasa ngadto sa iyang inahan nga si Eunice, and then og nagtuo si Apostol Pablo nga kini anaa usab ngadto kang Timothy. That is from one generation to the next generation until sa time to the third generation kan Timothy, og ang mga gitudluan ni Timothy that could be the fourth generation of the people nga gipiyal sa Ginoo. Now, kung ato na siyang tan-awon nga prinsipyo, pastor, ang tinuod nga kadaugan diha sa pagpangulo when we could be able to transfer the knowledge ngadto sa fourth generation. It means kung kita naga-disciple, kung kita pangulo sa usa ka iglesia, dapat ang mga pagtulunan sa Dios, ang mga pagtuo, ingon nato ang set of teaching, ang genuine faith, kinahanglan ato kini siyang mapasa to the fourth generation. Now, kung dili kini siya mapasa until to the fourth generation, it might be nga mawala lamang kini siya in the near future. For example, mingon nato kadaghanan maigsuon ngadto sa mga nag-una nato nga mga kaiglesiyahanan, kung dili kini siya napasa to the fourth generation, posibly nga nianang usa ka dapit mawala ang buluhaton sa Dios. So, mo na nga atong bantayan nga kanato nga ginatudluan karon, it could be that you are the first generation of your pastor, or it could be that you could be the second, third, and then to the fourth generation. So, meaning kana nga cycle
kinahanglan ato gayud kana siyang backupan being nga mindful kita ngadto sa usag-usa. Mana nga sa ato mga kaigsuunan nindot gyud niya kung mag-inampuay kita, you are not only receiving sa mga pag-ampo sa inyong mga pastor, apan kamo usab nya atong o amo mga igsuon diya sa pagtuo, nagaampo usab kamo ngadto sa inyong pastor. Manang ningon sa verse 4, greatly desiring to see you, being mindful of your tears, that I may be filled with joy. Kanang mapuno gayud kita ngadto sa kalipay. Now, pastor, ang ato din pakikambitan, din makita nato nga kung dunay genuine faith nga nagsugod ngadto silang apuhan nga si Lois, and then ngadto siyang inahan niya kang Eunice, and then naa kang Timothy, and then gikan kang Timothy to the next generation, mo na nga unsa may atong ikakomentaryo sa giingon niini sa bersikulo 6. Kung atong tanawon, unsa may dakong kalabutan tali sa giingon sa bersikulo 5, pastor, o sa bersikulo 6. Di ba? Kasi ato kunong paminawon ngadto si pastor ngadto sa iyahang comment tali niini sa bersikulo 5 o sa bersikulo 6. Okay, salamat kay Pastor no sa nga makapambit na punta. Sumala sa atong nadungog no karon nga actually ang background sa atong gibasa karon sa 2 Timothy prison epistle na kini, na prison na si Paul pagsulat niya aning pagsulat niya kan Timothy. Ug gani atong nakita atong nadungog sa dili pa lang madugay na nagingon si Paul na hinumdum gani ako sa imong matinud-anon kanigin matinud-anon pagtuo nga sinugdan diya sa imong apuhan nga babae nga si Loida og sa imong inahan nga si Eunice ug karon nagtuo ako nga ana usab kanimo. Subot pasabot tama tuming gingon pastor nga nagsugod gyud sa iyang ginikanan nga mo si Loida ug ang iyang inahan si Eunice kay siyempre kung mag-ingon ganitag teacher, ang first teacher, kita man yung mga ginikanan. So, therefore, kung tanaw na to, si Timothy, na-train na yun siya sa iyang apuhan, sa iyang inahan nga mo si Eunice. Mao na, pag-abot sa verse 6, nagingon siya, tungod ni ini, ut pasabot kay gipasabot naman niya sa verse 5, nga natudluan na siya o na-disciple na siya sa iyang mga ginikanan. Ako nagpahinumdum kanimo kaning giingon niya nga pagpasiga pag-usab sa agasa nga anaa kanimo pinaagi sa pagpandong kanimo sa akong mga kamot. Amot gyud sa ni pagkuan sa English. Diri kay kuan man giingon siya tungod nini ako nagpahinumdum kanimo. So king pahinumduman si Timothy ni Paul nga doon na siya kanang pagpasiga sa pag-usab sa gasa nga naa kanimo. Sa New King James, pastor, gitawag siya stir up the gift. Stir up gift, no? Stir up the gift doon of na siya God. ikasa nga. Ang matag-usan na to, doon naman tayo mga gift nga gihatag ka na to. O nagkalain-lain lang yun ang gasa nga naa ka na to. Mao na nga, ingon pa siya nga, kinanglan kanang stir up the gift, no? Pagpasiga sa business ako ang version sa Binisaya, pagpasiga pag-usab sa gasa nga anaa kanimo, pinaagi sa pagpandong kanimo sa akong mga kamot. So, kay diri pagpasiga man pastor, posible ka nga mapalong? Kung ang atong kon ba? I-negative side na to, mura na ba? Pero, dili na ang point ni Paul, no? Ang ko lang niya nga, kanang ipasiga yun nga ang gasa nga naa kanimo, kinanglan nga, kung usa ang gift nga gihatag kanimo, labi na ka na to, nakalaylahi man tayo, ikaw, maayo ka sa teaching. Siguro sa ubang bahin, asa po ko gigamit sa Ginoo. At least nga ato nang ato gid pasigaon ang gasa nga gihatag kanato diya sa Ginoo. Mao ni pag-abot sa verse 7, ang Dios wala maghatag kanato sa espiritu sa katalaw kundi sa gahom ug sa gugma ug sa pugpugong sa kaugalingon. Mao ni pag-abot sa verse 8, busa ayaw ikaulaw ang pagpamituod sa akong Ginoo o kanako
nga imong binilanggo, no? Kay nabilanggo na magyud si Paul ani nga time. Hinoon pakigambit sa mga pagantos alang sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. Subot pasabot kaning pagkasulat ni Paul, dunay bisag na priso na siya, pero he was able to encourage kang Timothy nga kanang ipasigaa ang suga, pasigaa ang gasa nga naa kanimo. So mo ni nga pag-abot sa verse 8 makita nato din ni Pastor nay naman ni day. O nagipainomduman na po ni Paul nga nagluwas ka nato ug nagtawag ka nato sa balaanong pagtawag, dili sumala sa atong binuhatan kundi dili sumala sa iyang kaugalingong katuyuan ug grasya nga gihatag ka nato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang mga kapanahunan nga walay katapusan. Okay. Salamat kayo, Pastor. Good morning adto kang Brother Genesis. Good morning adto kang Gang Gals, and then kang Brother Jonathan Francisco. Now, atong pasalamatan din ba kung ato ni siyang pakigambitan. Yes, tinuod tong gisulti ni Pastor that the first teacher diha gayod sa atong kinabuhi, it might be o kinahanglan niya mao gayod ang parents. Sayang apuhan nga si Lois, and then ngadto sayang inahan nga si Eunice, and then ngadto kang Timothy o kang Timothy ngadto sa uban. Now, ang pagtudlo diha gayod sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, ato gayod kina siyang wala kay na kanada sa lalo. Diha sa ato matag adlaw, ito siguro no kung si Pastor Dingdong kung kuan barag na tandog siguro dinhi kung doon natay mga technical dinhi nga mabasig na kuan. So atong tanawon nga sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi, atong madumduman nga sa diin anaa gayud ang paggamit sa Ginoo sa matag usa. Nga gamiton kita sumala sa gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug ang iyang pagkadasig, Pastor, ang iyang pag-ingon niya, stir up the gift. Sometimes ang gasa sa Dios gihatag na kanato, gipiyal kanato, apan wala na gamit. Wala na gamit. Wala nga kung timpla ta og kape, nana ang tubig, nana ang kape, nana ang asukal, nana ang katong gatas. Kung imno na to na sa daritso, wag na siya lami. Pero kung ato na siyang ukayon, sa maayong pagkaukay, lami na siya imnon. So sa ato pa ang atong kinabuhi, kung kita giyatagan sa Ginoo o espirituhanong gasa, dapat ma-develop ka na. Dapat magamit ka na siya sa eksakto nga pagkagamit, sumala sa paggamit sa Ginoo kanato. Ug mao na nga dunay ginatawag og pag-impart niini o pag-stir up niini. Mao na nga dunay mga ginatawag nato og kuan Pastor kaning ginatawag nato og mga ceremonial nga atong ginabuhat. Pinaagi sa pagpandong ngadto sa matag usa when we pray. For example, ngadto sa ordination, ngadto sa recognition, there is something laying of hands. It means imparting to them ngadto sa gasa nga gipiyal sa Ginoo kanato to stir it up. Aron sa ingon niya na nga ang gihatag sa Dios kanato, hinumduman nato gahom, gugma, o pagkamaalamon. Dili tong pagkatalawan. Sa ito pa, kung ato siyang sumadahon, ang Kristohanon nga wala nagapagamit sa gasa nga gihatag sa Dios kaniya, nagkinabuhi diha sa pagkatalawan. It means,
wala naggamit sa iyang kinabuhi ang gahom, ang gugma, ug ang pagka-sound mind. For example, gigasahan kita ngadto sa pagka-evangelist. Pagka-evangelista. Then wala talaga reach out, pinagi sa pagpaambit sa maayong balita sa grasya sa Dios ngadto sa uban. It means, usa kay rason nganong wala siya naga reach out ngadto, wala siya nagapagamit sa iyang gasa ingon nya evangelist, or gigasahan siya ingon nya pastor, counselor, maghahatag, o ingon pa nato, unsa ang gasa nga gihatag sa Dios. Now remember this, tanan nga gigasahan sa Ginoo, kinahanglan iya kini siyang gamiton sumala sa kagahom, sumala sa gugma, o sa pagka maalamon. Itawag na siya, pastor, og sound mind. Dili ngadto sa pagka kato muna nga kung ato laging sublion nya ang tanan nga wala nagapagamit sa Ginoo apan nagkinabuhi diya sa kahadlok, it means mao kana siya ang mga Kristohanon nga nagpagapos sa kahadlok. So dapat yun pagamit gayud kita. So giagni ang matag usa, giagni ang tanan nga dili gyud nato ikaulaw ang testimonyo sa Ginoo nganhi sa atong kinabuhi. Sama ni Apostol Pablo, naa siya sa gawas, naa siya sa prisuhan, o bisan hain pa siya ipahimutang sa Ginoo. Ano agayod kanunay ang iyang pagpaambit ngadto sa mga pulong sa Dios. Busa ning takna sa kabuntagon, pastor, ato kini siyang pagatakpan sa simple nga mensahe. Remember this, ang Dios mao nagtawag kanato. Dili sumala ngadto sa atong mga maayong buhat. Apan ang tawag sa Dios sumala gayud kini siya ngadto sa iyang katuyuan. Sumala siyang grasya nga iya kini siyang gihabtag kanato pinagi ni Ginoong Jesucristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan. Before time began. Mo na siya migsuon nga kanako gusto na akong pagatakpan niini nga kabuntagon. Dili gyud magmali ang Ginoo sa iyang tawag kanato. Nan kay dili man siya magmali sa iyang tawag ngani sa atong kinabuhi. Dapat gayud ato gayud kini siyang pasalamatan diha sa matag adlaw. Nya ang matagbutang siya ang labing magamhanan sa atong kinabuhi. Muna ngadto sa tanan nato nga mga anakon, sama ni JR Banjula. Good morning kanimo diha sa Zamboanga City, kauban sa imong pamilya, o sa tanan gayod nga nag-comment kanato karon nga kabuntagon. Atong paminawon sa pagtak-op nini after sa mensahe sa awit nga atong paminawan, maigsuon ako hangyoon ngadto si Pastor Romel sa pagtak-op niini sa pag-ampo. Salamat kayo mga kaigunan sa inyong Ang buntag sa tanan, amo akong katahon karon, amo ang original nga composition. Ato pa ni siyang 2014. Amo na po siyang ibalik karon. Nang likhain ng Diyos ang langit at lupa, ito'y walang hugis at kaanyuan. Gabi at araw, kalangitan ay nariyan sa
Isang bigas lang kaagad nandyan, sa kanyang salita ay may katuparan. Ang Diyos ay makapangyarihan, tao ay kanyang pinaghandaan. Ang Diyos ay mapagmahal, tao ay binigyan ng karapatan. Lahat ng nilikhay alagaan, kalupaan at karagatan, iba't ibang halaman, buwan, araw at mga bituin. Lahat ng may buhay sa lahat ng karagatan, iba't ibang uri ng mga ibon. Sa kanyang salita ay may katuparan. Ang Diyos ay makapangyarihan, tao ay kanyang pinaghandaan. Ang Diyos ay mapagmahal, tao ay binigyan ng karapatan. Lahat ng nilikhay alagaan, pasalamatan natin siya. Tao ay pinakamahalaga, nilikha na may karunungan at may kalayaan. Ang Diyos ay makapangyarihan, tao ay kanyang pinaghandaan. Ang Diyos ay mapagmahal, tao ay binigyan ng karapatan. Lahat ng likhay alagaan, lahat ng likhay alagaan, lahat ng likhay alagaan. So, let us pray sa atong pagtapos sa atong buladon. Our gracious and loving Father, we'd like to thank you, Lord, nining adlaw, nining taknaa sa among unang adlaw, sa pagbalik, sa pagwali sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong kaayo, sa matag usa ka namo. Salamat, Lord, bisan pa nining station nga diha kami karon. Ikaw kanunay mag-bless, magatagbo sa mga panginanglanon dinhi. Salamat po sa bisan pag Ginoo sa imong mga pulong nga among napaambit. Salamat sa mga kaigsunan namo nga adunay kasing-kasing sa pagpaminaw ug among pagampo Ginoo nga imong mga pulong nga among napaambit karon gikan sa imong alagad. Naot Ginoo nga dili katumulubay kawang kun dili amo katong mabalon mahinumduman sa matag adlaw sa among kinabuhi. Lord, dili namo kini mahimo kung ikaw wala maggamit sa matag usa ka namo. Ug salamat sa imong mga pulong nga nagpahinumdum kanamo pinaagi ni Apostol Pablo ngadto kan Timothy nga dunay mga gift, mga gasa nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Usahay Ginoo wala namo kini hinumduman nga dunay day kami mga gasa nga gipailuna nimo sa imong pagtawag sa matag usa ka namo. Ug among pagampo Ginoo nga ang mga gasa nga din gigamit nimo o gihatag nimo sa matag usa ka namo amo kini magamit pinaagi sa imong balang espiritu nga mo naghatag ka na mo gahom
sa paghimo sa tanang mga butang kaangay namong pag ginahimo Ginoo. Sa mga pamauli kami, makatapos kami nining bumong buluhaton, ikaw among ipasalamatan nining tanan tungod kay dili namo kini mahimo kung wala ikaw. Sa ngalan sa among Ginoong Kristo, among gitugyan ang tanan. Amen ug amen. Amen, no? Pasalamatan nato atong buhing Dios diha sa yang mga pagkamaayo kanatong tanan maigsuon niini nga kabuntagon. At usab nga pasalamatan ang matag usa, no? Ato ni siyang ginasalig ngadto sa atong buhing Dios. So, ang atong oras alas 10 na gyud niini nga takna sa kabuntagon. Og diha sa kalipay atong ginapasalamatan ang tanan nga nagaduyog kanato sa atong pag-live ug bisan pa man niini nga lokal nga estasyon. Ang Ginoo magapanalangin ngadto sa matag usa ug moingon kita niini nga kabuntagon sa pagtapos pastor. Ang Dios magapanalangin sa matag usa pabilin kita kanunay diha gayod sa atong bulahang Dios. Pastor, any words ngadto sa pagtapos nini nga kabuntagon? Alang sa pagtapos atong bulaton hinaot mga kaigsuonan, ang mga kaigsuonan nato nga nagmonitor karon sa nagkalain-laing nga mga lugar o dapit kung asa man kini niabot ang among among pag sibya kaninyo, hinaot mga kaigsuonan nga nadasig kamo pinagi sa mga pulong nga atong napambit karon. So God bless sa tanan nga nagpaminaw. Bye-bye! Here. It's so easy to explain. It was God's grace